Maayo kayong pagka-explain ni San Juan ang unang pagbasa nato. Naghisgot siya nga maghigugmaay gyud ta kay ang Dios gugmaman, ang naghigugmaay nakaila sa Dios, ang wa maghigugmaay wa kaila sa Dios. Lingiyay mong tupad ing na nakaila gyud kas Ginoo. So ang tinuod gyud ang nakailas Ginoo mahigugma gyud sa iyang isig katawo. Ngano man? Kay ang tawo manggod mao gyud ang larawan og kasamahan sa Ginoo. Duna ganitay usa ka tawo nga atong dumtan or atong kontrahon nga murag tan-aw nato niya murag dili na siya tao, kana wa na ta mahigugmas Ginoo. So kanindot di ay, no, kung tinuod gyud tang naay gugmas Ginoo, di na kita mag-away, no? Kinsa dinhi ang wa na gyoy gidumtan, wa na gyoy gikalagutan? Taas ang kamot. Ah, maayo. Congratulations. Wa katunga. Ato pa kamo, naa gyud ay man gikalagutan. Anus amo na kutob ang inyong gikalagutan? Kutob kanus pa mo na? Sunod tuig pa? 2026 naman ta karon. Ano sa pa na 2028 na lang na ninyo balikan humang eleksyon. Ano tayo, national election kuno 2028, ambot madayon pa baka na. Mao na, mga igsoon, gugma. Pero ang pangutana, unsaon man paghigugma ang atong isig katao? Ug kinsa man say unang mahigugma? Amo na una diha. Gilingay mong tupad na pwede ka mahigugma nako. Ingna ko, no. Nya moingon man sana siya, "Ikaw lay higugma nako." Amo na mag-contest na. Kinsa may unang mahigugma be? Kinsa magi unang mahigugma? Ayaw lagi na iapil ang Ginoo. Kita ba, kita nato ba, kinsa may unang mahigugma? Ang unang mahigugma kana gyung tao nga labaw sa uban. Ang kaning ubos mao gini siya'y higugmaon. Ang labaw mao'y mohigugma. Sa ato rong pundok dinhi, kinsa may labaw, ako o kamo? O di ako'y unang mahigugma ninyo. In terms sa kwarta, kinsa may labaw, ako o kamo? O ako gud ta, unsay ako, wa man ko'y trabaho. Wala ko'y trabaho eh, naunsa biya mo diha? Wa sa ko'y negosyo. So in terms of kwarta, kinsa may labaw? Kamo, kay naamoy trabaho, naamoy negosyo, ako wa man. Sige ra man ko dirig misa. Og di gid mo muhog sa kolekta, pasabot wa ka nahigugma sa labing ubos, ug ang labing ubos mao ang pare. Kay way trabaho. Oh, mao na siya. Nya kay di man mo muhog sa kolekta, di wa ka kailag Ginoo. Pero muhog kas kolekta, nya mopalit pa gyud kag slot, unsa man na? Nahigugma kas Ginoo. Muna ang labing ang naas babaw mao gyud mahigugmas dias ubos. Munang pag-abot nas panahon nilang Kristo, ang una gyung nihatag og gugma si Kristo. Unsa may una niyang gihatag nga gugma? Ang pag-ayo sa mga masakiton. Ang himsog og lawas labaw gid na siya sa masakiton. Mo na iyang gihatag ang kaayuhan. Mo to daghan kay mga tao ni kuyog ni Hesus. Libuan ka tao. Di na ko ma-imagine unsa kadaghan ang mga tao ni kuyog ni Hesus. 5,000 ang mga laki ra. Wa siya maggamit og microphone, wa siya maggamit og megaphone. Nagsulti siya sa mga tao nga nagpundok. 5,000 kapin ka mga tao. Mabati man siya. Suga kag tingog atong Kristo, muram tingog trumpa yang tingog. Amot lang mingaw ba nga. Naabiya sila daplis dagat. Daplis dagat. Ang sa may mahitabo sa daplis dagat. Kasa-kasa man ginang mga balod. Napay hangin. Nya naa sila sa kuan, naa sila sa bungtod. Kanang bungtod suway ragod bisag magpabuto kas bungtod og kana na ang kuan, kana na ang lebintador ba. Mura ra nagkahoy na bali, dili na mulanog basta naa kas bungtod. Nya si Kristo gatudlo man sa dito sa bungtod. Ano mabati man siya? Tungod kay kani manggong gugma, mga igsoon, makabati ni bisan gani guway tingog, makabati ka. Ang mga tao manggong nikuyog niya, nahigugma niya. Nya siya sad nagikuyugan, nahigugma sa nikuyog niya mo na makadungog yun. Natanawa ng mga maghigugma ay makadungog bago ka silang istorya. Di oy, maghinunghungay ra na. Nya magkasinabot sila. Usahay gani, matara nila ba? Ana, makabati na sila sa ilang mata. Kabati di mo na inyong mata. Naiisulti ang ilang mga mata. Ah, kamo kasuway man gyud mo sa una nga uyab-uyab sa mo sa una. Karon ay lang karon kay mga siga naman kay imong mata mo tan-aw sa inyong mga bana. Lorat na inyong mata. Pero sa una ba katong in love pa kay mo, di ba? Matara, kabati na. Ang uban gani hikap ras kamot. Kanang hikap sa kamot ba? Naay mga signal diha, kasuway sa kuan sa una. Antod gani karon usahay. Awa day mo signal des kamot diha eh. Kamong asawa og bana. Uy, ka mga bugo ninyo. Naagi na. Mao na kanang nagkahigugma ay magkasinabtanay. Unya kay si Kristo nahigugma man, nakasabot siya nga wa na sila'y pagkaon. Nakasabot siya nga gipanggutom na ang mga tao nga nikuyog niya kay dugay-dugay na silang kuyog. Nakaron ingon siya, ato ning pakanon ang mga tao. Ingon sa iya mga apostoles nga wa sad kay mahigugmas mga tao. Unsa man silang gisulti? Papulia. Papulia na. Ana. Ingos Kristo, dili oy. Kamoy mo pakaon nila. Kita mo'y mo pakita gugma nila kay kita biyay gikuyugan ana. Kasi, uy, asa gud ta mig pagkaon? Ah, di ba? Mao man din reaction. Oh, mo na. Daghan bag pagkaon ang Pilipinas? Tubag ako. Nya nganong nangabroad man ang kadaghanan nato? Kadaghanan sa mga professionals nangabroad man. Nadaghan man dag pagkaon ang Pilipinas. Hoy. Tungod kay way gugma. Way gugma nga gitawag natog nasudnong gugma. Kay kana manggungwa mahigugma mobiya gid na. Posible sad nga nibiya kay wa higugmaa. Duha ra man na kabuok dihay kuan. Di ba na may nibiya sa pamilya, wa magkuwang ang pamilya sa pagkaon, pero nibiya sila ngano man wa sila mobati nga gihigugma. Lingay mong tupad ina, nibati kang gihigugma ka dinis Pilipinas. Kumusta man ron ang atong mga senior citizens? Nibati ba nga gihigugma sila sa atong mga leaders sa Pilipinas? Kumusta man ang atong mga kaning mga labor force, kaning mga nangitag trabaho o nagtrabaho, nibati ba nga gihigugma sila sa mga leader sa Pilipinas? Kumusta ang atong mga estudyante? Nibati ba sila nga gihigugma sila sa mga leaders nato ros Pilipinas? Sige mlamugwa. Kumusta ang atong mga masakiton? Nibati ba sila nga gihigugma sila sa mga leader sa Pilipinas? Kumusta ang atong mga military o mga pulis? Nibati ba sila nga gihigugma sila sa mga leader sa Pilipinas? Naay kuan ay naroy bag gahapon man tingali to, katong retired General Romeo Pukis, nagbakasyon sa iyang asawa dito sa abroad, sa iyang pamilya. Pagtugpag sa airport, gidakop dayon, gi-arrest dayon. Mura sad si President Duterte ba, niadtog Hong Kong, pagtugpag yun, gidakop dayon, gidadayos dahig. Unya, mao gyapong sistema ha. Pagdakop, ang ato kunong konstitusyon, matud pa sa mga lawyers, na ama social media gisulti, nag-provide gid na sila nga kinsa tong i-arrest, kinahanglan entitled gyud siya nga naa siya'y lawyer. Niadto dayon ang mga lawyers, diha sad ang mga lawyers. Ang usa gani ka lawyer, usa sad ka former retired, dili former, usa ka retired general sa atong armed forces, usa sa mga lawyers ni Pukis. Wa sila paduula. Wa gid sila tagaig higayon nga makaistorya, makahatag sa ilang kana bang gitawag bag constitutional duty. Ang mga lawyers di ay naa man gina hasta ang gi-accused, naa gina siya constitutional right nga entitled gid siya og lawyer. Wa mao sad to si President Duterte sa una, pagdakop ato, wa paduula ang lawyer, hasta gani ang iyang anak nga lawyer og iyang yung anak si Vice President Sara, wa paduula sa mga pulis. So mao na ang ila rong giingon, wa nagigugma ning atong kagamhanan karong nagdaa kay bisan ang constitutional right ihikaw naman. Mao na ang ipakaon di ay sa tao, mao ang iyang panginahanglan. Ang ato yung higugmaon, ang tao nga nanginahanglan. Ang taong nanginahanglan. Unya karon kay daghan man kaing kawatan sa atong nasod, unsa may ilang panginahanglan? Kanang gasigig pangawat, trillions, billions ang ilang gipangkawat. Angay ba silang higugmaon o dili? Maon. Kusga. Napataka lang mo. Angay. Kay naa sad sila'y panginahanglan. Ug unsa may ilang panginahanglan? Kaluwasan. Kay impirnohono na na sila. Kanang tanang kawatan, padung na na sa impirno. Labi na ginang ngawat gani ka gani og mangga, ngawat kag lubi, priso man gani ka dayon. Labaw na mangawat kag manok, ngawat kag baka o kabaw o kanding, priso dayon ka. Ang mangawat og billions, trillions, dili na lang na priso, impirno na na. Bitaw. Ngilingay mong tupad. Yung nakapila na ka nakapangawat. Awagi mo makapanguha yun. Kana bang kusog ay maingong wa, mao sa manguha. Karon ay kusog kay sila maingong wa, wa. Diha. Kusog kay maingong wa, dagko kay gipangkuha. Human, nakabati ko sa interview ni General Pokis kay nakapiyansa man siya, niya gi-interview siya. Ingon dayon siya, panggigipit ra gid ni. Unsa tanang panggigipit sa Cebuano? Kanang gipang-apikir ba o gilisod-lisod. Gilisod-lisod lang gyud mi kay nag-organize man gud mi og People's Initiative for Transparency and Accountability. Nya gi-interview sa dang iyang mga lawyers, apil ng katong general nga lawyer, ningon siya, lisod kayo imaginon kay ang kaso manggod ni General Pukis kay inciting sedition, kay katong ilang People's Initiative Rally, nisulti man siya dito nga "Marcos resign." Ug nganong niingon man siyang "Marcos resign"? Kaning atong presidente ba? Nganong niingon man siyang "Marcos resign"? Kay matod pa niya, grabe kaayo ang korupsyon, wa nimo masumpo. Grabe kayong kinawatay, wa nimo masulbad. So sa ato pa, dili ka effective nga leader. Nya kuan gud siya, military siya. Kung ang usa ka General sa military, tagaag assignment, dili maka-execute, unsa may buhaton dayon sa chief of staff or sa pinaka-leader? Ilisan or taktakon or paresignon. So iyang gigamit ng maong tingaling prinsipyo nga ingon siya, better resign. Nya niawhag sad siya sa mga armed forces, ayaw na mo support aning leader nga way nahimo. Kay pareha sa danagong naa kay leader nya pulis ka or military ka, nya ang imong leader di ka maong mutuon sa inyong mga basic roles, unsaon pag execute ang inyong assignment, mo support pa diay ka ana nga lahi man siya gibuhat? Withdraw yun support. Didto dapita giingnan siyang inciting sedition og gidakop siya dayon ana. Nya matod pas mga lawyers, lisod kaayo i-incite, ingnon nimo si Romeo Poquiz nga inciting sedition kay retired general siya, 30 ka tuig kapin nga nag-alagad sa atong armed forces sa tininuod nga pag-alagad. Nya siya mounay og incite or magdasig og rebellion sa atong nasod nga sila'y tigsumpo sa rebellion, sila'y tigprotektar sa peace and order sa atong nasod? Dili oy. Iya lang tong constitutional right, freedom of expression. Iya lang gitagaan unta og pagpukaw ba kuno ang atong katawhan nga magmata na ta kay ni ay dagko kayong kinawatay nga wa gyud masakpi ang utok sa kawat. Yan, ingon dito ang iyang lawyer o sa siyang mga lawyers, mao na ni roy katawanan kay kitang tanan nahibaw nga naay dagkong kwartang nawa gikawat sa atong gobyerno. Nya kinsa tong mosulti nga mao ni ang kawatan, mao'y mapriso. Nisulti si Diskaya, preso. Nisulti si katong Sergeant Gutisa, akaron preso. Sulti si PRRD, preso. Sulti sila si Grijaldo, preso. Sulti karon si Poquiz, preso. Sulti si Zaldy Co, karon gipangita na, pero pa mapreso. Ang wa mo sulti, katong gasigig depensa, aw malaya, malaya. Wa yun. Muna, way gugma. Usa ra gyud ako nakita diri, ang atong mga leaders karon wa mahigugma natong mga Filipinos. Wa mahigugma. Dili nila ihatag ang atong gipangayo o gikinahanglan. Ang atong gikinahanglan nga unta mahunong na ning korupsyon, mahunong ning drugas, mahunong ning kinawatay nga billions and trillions of money. Naglisod tag maayo. Naglisod na ta financially. Grabe kamahal ang palitonon, why mga trabaho, why infrastructures. Nanginahanglan tag pagkaon, hangtod asa kutob ning ayuda-ayuda. Mahunong na unta ni. So kanindot mo mura bag nag unsa na ang ilang pananaw ba? Murag nagka trukis ang kitang mga tawo nga na igo gyud sa kinawatay ug naa tay tumbukon nga mao ni siya ang nangawat sa amo. Ang authority, ikaw nga niingon nga siya mo'y nangawat sa among balay, ikaw mao'y kasuhan. Ang kadtong kawatan nga imong gisulti, mao na hinuoy malibre. Ambot og unsa ning klasiha sa authority. Mao may nahitabo karon. Ang naay ni presentar og mga dokumento, sama nang naas kongreso si Barsaga ni presentar og dokumento, karon si Leviste ni presentar og dokumento, ama oy gilisod-lisod og maayo. Ang kadto hinong gipangtumbok nila nga mao kuno to'y mga utok sa kuan, wa imbestigari. Gilangan-langan, gilihis-lihis. Mura bag nangayo kag pagkaon, ikaw na hinuoy gikuhaas pagkaon. Nya kadto hinuong wa gutuman, ingon ka, "Ah, naay daghan siyang pagkaon. Mangayta ko ana." Mao na hinuoy gipun-ag pagkaon. Ah, karon ang congressman mo giatakig maayo sa daghan kay misulti karon against corruption, ang congressman gyud mo giatakig maayo. Gitawag naman gyud na nila kunog mga congressman. Nya naa pa gyud sila karoy bonus pag break karong kuan ni, bonus pa gyud sila tag 2 million. Mao na no'y gipun-ag maayo. Matod pa gani ni Rodante Marcoleta kanang senador, niingon siya, asa naman tong 17 ka mga senador nga gimension sa atong witness, aw senador, congressman, wa lagi to kasuhi, wa lagi to imbestigara. Unya ang napriso, niingon man tos President Bongbong Marcos na karong Christmas, adto mo mag-Christmas kamong mga kawatan, adto mo mag-Christmas sa bilangguan. Wa may ambot na bay kawatan nga nakuan. Priso. Naa di ay. Mao na. Way gugma. Wa na ganitay gugma, mga igsuon. Ang pasabot ana, kung wa na tay gugma, giilisa na na siya og garbo. Og unsa man ang garbo? Ang akong kaugalingon mas importante kay kanimo. Mao na isultis garbo. Ang akong kaugalingon mas nanginahanglan kay kanimo. Mao na ang ato nang sigihag tubag kung garbohon ta ang ato ng personal needs ug di na ta kakita sa panginahanglan sa atong isig katawo. Mao nang ningon si Kristo, gitaptapan na ang imong mata og troso. Nya magsige kag pangoreksyon sa imong isig katawo sama nilang gibuhat karon ang 125 million na confidential funds sa Vice President karon, ilag yung himuong plunder case aron ma-impeach gyud ang Vice President. Ang billions and trillions nga gipangkuha sa atong panudlanan gikan sa PhilHealth, education, customs, diha sa flood control, DPWH, sa kapulisan, wa imbestigare. Troso na. Dako kay na. Nitap-tap na sa ilang mga mata. Ang ilang makita ang puling ra didto sa ilang isig katawo, pero ang naa sa ilang mata ang troso. Ang korupsyon naa sa ilang mata. Ang ilarang kalagot og ka-insecured mo'y ilang nakita sa ilang isig katawo. Mao nang ilag yung gukuron ang nakapa-insecured nila, ang nakapa-threaten sa ilang kunuhay gitawag og power and authority. Mao ni siya ang problema karon. Si Kristo nagpakita nga ang iyang authority ug ang iyang gahom para gyud sa iyang isig katawo. Ge, lingiyay mong tupad. Inakanang kwarta nimo para ako na. Inakana rong imong kwarta diha ba para ako na. Sige, isulti. Oy mga parishioners, online o territorial, ako lang gini isulti ninyo for transparency's sake. Akong giblooutan ang atong staff dinhi sa atong parokya gabii ni adto Miss Vikings. Eat all you can. Reklamo mo? Itacho ko. Premyo to nila nga buutan sa kato mga staff, musugot lang og 4 days allowance unya 7 days trabaho. Ana, no? So ako silang gi kuanan dito, ako silang gi blowoutan kusuga mangaon. I know nasa ginagmay na og kaon. Sila ra pa oy, sana all hasta dito mga crew dito, ala pa diri mo din ni mga staff di parokya, kadaghan gud ani. Nganong daghan man kini sila pa diri sa may gibuhat ani nako nagkuan kanang lingkod-lingkod. Unsa may gibuhat dako di kini imong parokya pa diri nako adto alang. Nga daghan man kay ni nako mao lang adto alang adto. Basta gipakaon ko ni sila. Ah, so balik-balik, oy, paspas kay balik. So nalipay sila. May nila na once a year, nana. Nya kay paghuman ato nangaluya naman, dali raman sa kay naluya, labi nang ato mga tiwasonon, awa na luyan. Dali kay naluya. Inako, saon kani sila nga madasig, no? Kani manggong mahigugma ta sa ato bang isig katao ba, maghuna-huna tag unsa pa gyud makapalipay ana mo to. Pag human na nila kaon ana, nagdugab-dugab na didto, ingko mangadto ta sa mall, panguha mo didto og mga items, basta di lang mulapas og 500 pesos kamong tanan. Sus, nagpanon mi didto, tadaghana lagi. Nakuyawan gud ang mga sales girl sa SM department store kay abig mga striker na mga kawatan, kay ibaw biya kas mga naong namo maguwang lag jutay, mga snatcher. Pero lingaw kay mga to, nalingaw sad sila dito, pastang gubuta lagi, nindot kayo. Nanguli mi nga malipayon, pero doon nagi usa nga sige siyag pangita, sige pangita, usa ka seminarista nga ni aron nato, pariono na ra ba ni. Sige siyag pangita, kami sad nalimot sad mi niya. Og ang nahitabo, nanguli nami. Og una pa siya ni text, "Asa naman mo?" Og wa siya kapalit. Wa siya kapalit kay gadana sa siyang item, wa siya kwarta, ningon siya, bayaran siya. Wa na to nas Padersiano. Nako, kaning seminarista ba, usahay mahimog yung karnirong nawala. Unya kami sad nga na-enjoy na kay sa among gibuhat, nalimot nami sa nawala. Nang lakaw rami, wa nami maghuna-huna niya. Una, nauli siya dinhi nga way dala. Maunay premios na wala. Pero nalingaw lang sad ko nga nalipay ang ato mga staff. Kay kahibaw ko nining tuig 2026 daghan na sad mig kasakit. Trabaho to the max na sad ni siya. Di na mi mag-expect og naa pa mi mga allowances na kompleto. Basta trabaho namo ang 2026 with your guidance. So badlonga mi kung naamoy nakita nga di maayo sa atong mga staff dinhi ug among binuhatan, badlonga gid mi kay kamo maoy naghatag namo pagkaon, amo sang ibalik ninyo ang serbisyo to the max. Ako'y inyong gipiyalan nga mo kontrol dinhi sa atong mga pagkaon. Paningkamutan sad nako nga ikahatag yod ang panginahanglan. Magtinabangay ta ana. Nga hinaut unta mutakod ni ngadto sa atong ubang mga leader sa simbahan man or sa gobyerno, tagaan ginatog pagtagad ang panginahanglan sa kadaghanan, dili ang atong individual nga panginahanglan. Manindog ta. Mga igsuon, mudangop kita ngadto sa Dios sa atong mga panginahanglan, sayod kita sa iyang dakong gahom ug gugma alang kanato. Muingon kita, Dios nong magbalantay, kaluy-i.